O pila mo ka pamilya diri ma'am? 20 kapin, 23 ta. Yung saon ninyo inyong pagkaon? May nag-supply pa namo ron. Sa munisipyo? O NDS? Munisipyo na pay deha pay ga-supply nga taga Imlolier, taga sa to iba na po yung mga private among mga parenti sa Tabang sa bukid. Yan sa mayong pangutana be? Ana among lugar basta-basta dako. Di ba kuya og mubalik mi didto ka ang mga yuta bitaw pagkahitabo atong March 15 mibuton sa nang gawas ang mga tubig. Ya karon daghan mga lutak-lutak, mga bubuho dito sa dagat. Tungod sa amo awa hunasan ng lutak. Pilit-pilit mi diha ang mamalik mi. Ang inyong mga bayo anda ba nangaguba? Na nang ang uban ang mga kuan bitaw nga bay sir kanang mga kahoy nang wa mga kuan pero kuyaw man umusod mi kay basig gambok na ba mahumuan mi. Usa kadako ang liki sa yuta? Tagpila ang kuan na noy? Ang Usa kadangaw? basta kay tag-as man. Pero usa kadangaw ang gilapdon? Napay mga buho. Na sa kuan kanang mo ginaong mamalik ba mi di ba mi kuyaw diha nga kuan man nang nga buho ba ng mga yuta ng lutak.